Upat sa lima ka mga sospek sa butang nga pagpatay sa usa ka lalaki nga ginlubong sa sitio Sambagan, Barangay Lagtang, Talisay City, nasikop na sa kapulisan. Mga suspect kauban ra sa biktima nga nasuko kuno, human nagdumili paghatag kanila o ginadiling drugas. Hinungdan nga ila kining ni-unay ug tulis ug gipatay. Si Chona Carrion sa report. Sa gipahigayong hot pursuit operation sa kapulisan uban sa tabang sa iyong eyewitness sa hitabo, nasikop kagahapon sa hapon si Jenner Bacos kinsa gibaybas usab sa kapulisan ug nasakmitan og pinakiting shabu og 38 kalibre nga armas. Sunod nga sikop mao sila si Xavier Cabier nga naghuhaan og 7 gramos nga shabu ug armas de fuego, Arwen Kalinawan ug Romel Bacacao. Ang upat ka mga dinakpan anaa sa drugs watchlist sa kapulisan, samtang padayon pang gipangita ang laing suspect nga si Christopher Anyol. Sila ang positibong gitudlo sa saksi nga naglubong kang Junil Kabiluna, taga Barangay Haklupan. Si Kabiluna adunay samad pinusilan. Gipatay dahil siya sa iyang mga kauban, no? They are all drug personalities because allegedly kini si Junel is a drug courier. Tapos gitulis ni siya sa iyang mga kauban because dili na siya mohatag og drugs. Nasuta usab ang mga dinakpan, mga sakop sa gun for hire og suspects sa sunod-sunod nga pagpanulis diha sa Talisay. With the arrest of these people, we expect that some of our robbery cases will be solved. No? Siguro masolve na to ang uban. Then na may confirm nga mga insidente nga sila gyud mo'y ga tulis, no? Mihimakak si Bacos nga sila ang nagpatay kang Kabiluna ug mipasangil kang Anyol. Wa ako bawo naman. Ha? Wa gyud bawo naman, dili ako gipatay. Kinsa di ay? Si Tupir. Gikalipay ni Mayor Samsam Gulyas ang dinaliang kasulbaran sa kaso. Kahinumduman nga nakadawat siya og text kabahin sa paglubong sa usa ka tawo diha sa Barangay Lagtang niadtong Nobyembre 25. Ang Talisay karon when it comes to basically any form of criminality, daghan man gyud mga info na makuha and we pass it on to the Chief of Police. Ang ako lang mga maingon na relentless gyud ang operation sa tuwang kapulisan. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.